Guys, maayong buntag sa tanan. Nagkuang ta himuta og video kagabi unya mahitungod sa rapture. So atong gi-explain diri ang madala sa rapture. Kinsa ni mga taong madala sa rapture? Okay, ang nagtuo ni Kristo nga iyang Ginoo ug manluluwas, madala sila sa rapture sumala sa gisulti diha sa 1 Thessalonian chapter number 4, no? 13 to 18. Doon ay nag-comment sa ato ang video. Matud pa din si Enrico Pulangkos Jr. Matud pa niya nga, Pastor, wala na di ay kaluwasan human sa rapture? Kay miingon man ka nga human sa rapture, adto dayon sa impyerno kadtong nagtuo na mulahutay unsa man ni. Okay. Wala na'y kaluwasan human gani sa rapture. Wala na'y kaluwasan ang mga hintil. Pero kanang mo lahutay diha, kanang mo lahutay diha, mga Hudyo na siya. Kay kung imong tan-awon karon, mianha si Kristo sa iyahang nasod, wa man siya dawata. Unya gipatay manoon siya. So tungod sa rason nga gipatay siya, giput aside ang Israel sa panahon sa kapanahonan sa grasya, o iyang gi-concentrate ang mga hintil. So, naay gidaghanon sa mga hintil nga inig-abot sa numbers ni ini, mahitabo ang rapture. Katong gi-explain ako ganina. Pero ang pangutana nimo, Pastor, wala naman di ay maluwas kinsa man nimo lahutay. Actually, imong tan-awon ang rapture, gitawag na siya og harvest. Pero human sa rapture na ay maluwas, pero dili na hintil. Wala na hintil nga maluwas, balik sa Dios ang kaluwasan dito sa Israel. Balikon ako para maklaro tanan. Inig human gani sa rapture, human sa rapture, wala na hintil nga maluwas. Ibalik na po sa Ginoo ang kaluwasan dito sa Israel. O ang mga Hudyo, sila ang mo-endure para sila maluwas. Ingon ang Biblia sa Roma Kapitulo 11, versikulo 25-26. Matod pa din nga, mga igsuon buot kami nga masayran ninyo ang tinago nga kamatuoran. Aron dili kamo pagkamaalam. Mao kini nga ang pagkatiga sa katawan sa Israel, mulungtad lamang hangtod nga moabot ang hingpit nga gidaghanon sa mga dili Hudyo nga manuol sa Dios. So inig-abot na gani sa gidaghanon sa mga hintil nga moduol sa Dios, mahitabo ang rapture. Then after that, ingon siya sa 26, ingon siya unya maluwas ang tibok Israel sumala sigon sa kasulatan, ang manuluwas sa gagikan sa sayon, wag tangon niya ang tanang pagkadautan sa kaliwat ni Jacob. So ang mulahutay magpalunggo sa liog ang mga Hudyo para sila maluwas. So kaning giingon nimo dinhi nga mulahutay exclusive ni sa mga Israelite, mo nang gitawag nato sila hagdaw. Mo na nga inig-abot gani sa rapture, wala na kaluwasan para sa mga hintil sumala sa gisulti sa Biblia. Oh my God,